Nunod sa grabing kainit sa panahon nga padayong nasinati, Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory, regular karon ang pagpahigayon og info drive sa ilang mga persons deprived of liberty kon PDL o sa ilang mga personnel aron malikayan ang heat stress o heat stroke. Sukad sa miaging buwan, tulo sa ilang mga PDL ang na-heat stroke. Ani ang report. Gipaubos karon sa close monitoring sa mga nurse sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory ang tulo sa ilang mga PDL nga na-stroke kuman sila magagawa sa tambalanan. Ang 44 anyos nga PDL nga mo'y unang nadangat sa tambalanan niadtong Abril 16 na paralisa gayud ang tibok wang bahin sa iyang lawas. Susama usab ang kahimtang sa 55 anyos nga PDL nga nadangat sa tambalanan niadtong Abril 28. Apan ang ikatulong PDL nga nadangat sa tambalanan niadtong Mayo 10 na paralisa ang tuong bahin sa iyang lawas ug maglisod na pag-istorya. Nianang mga adlaw natala sa pag-asa ang mga tag-as nga heat index sa Lapu-Lapu City nga miabot sa 40 degrees Celsius, 39 degrees Celsius ug 39 degrees Celsius. Matod sa nurse on duty sa Health Service Section sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory nga parehong tag-as ng daan ug blood pressure ang tulo ka mga PDL ug may maintenance na sila nga mga tambal. May blood na po daan sila din murag naka-adra og factor ang kainit sa panahon ug ang kahuot po sa sulod. Yeah, syempre di po na to maiwasan po ang sa pagkaon sad siguro nila di na to makaon kung sa ilang ginakaon po sa sulod. Kung po namang ginakaon munang nami mga advice sa ilaha nga iwasan ang mga parat, mga tambok. Gipasabot ni JO2 Jonamar Malabago nga kanunay silang nag-information drive sa ilang mga PDL ug mga personnel sa mga angayang buhaton aron malikayan nga ma-heat stress ug ma-heat stroke. Itandi sa ubang mga jail facility abunda sa tubig ang Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory busa mamahimong makaligo ang mga PDL kaduha sa usa ka adlaw kun grabe ang kainit sa panahon. Mas miluag-luag na usab ang ilang mga selda karon human miubos ang ilang populasyon gikan sa 2,300 ka mga PDL sa miaging tuig ngadto na sa 1,501 ka mga PDL karong tuiga. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, GMA Regional TV Live.